ko diri sa unsa gani? Miles. Miles Bamboo Resort kaya Christmas party sa Sagadsad. Okay. So, while they're busy, nauna ko kaligo nila og ilis. So, mugawas ako karong taod-taod. Naadyoy wa ka agwanta. Kanig yung kamao mo ko ag kortina. Iyahan yung gitarong ang kortina sa among room. So, mao din ni among room, guys. Okay? Mao ni ang interior. Okay. Inigsulod. Oh, card na sila. Okay. Now. So, card. And then, busy pa na si Kads o taod sa kortina. Kinabalik ko, no? Or walang di ko na mauog taod. Wow, kitigtahi ko na siya kortina o tigtaod siya kortina. So, muna iyahang talent. Okay, so muna among room. Okay. Pasensya sa kalat kaya wala pa na yung mga kuano. So, naay ka ng table. Pwede ka makakaon diri. Naay mini ref. Okay. So, naay electric fan. Naay mirror. Sa mukha na ay lababo. Okay, here. So, maghugas may grapes. Okay. And, may wipe. And, baon ni ang CR. Ayo. Okay. So, baon ni ang CR. So, maon na siya. And, ang room is, nasa private room. Hi, ma'am. Hi, ma'am. Okay. So, good for 4. Mo ni siya. Ang bedroom with aircon. Okay. Oh, nya dili ni mo hilabtan ni. Murag wa ampun ni na mao. So, na siya cabinet. Wala lay hanger. Okay. So, more na siya with libreng, towel, and soap. Bath soap, wala like ka ng shampoo. Okay. So, ano siya basically. On this side na po diri. Okay. And sa gawas, Mani sa gawas, amo ang unit. Okay, here. Muna ang room. And they're busy sa room 1. Kay party. The gifts na si Ma'am Lut, si Bayot, si Madam Josie. Na, mayroon takog na lechon. Di araman di agibalhin na ang lechon, guys. Here. Gikawa ko sa lechon. Oh, here. Na lechon. Kamote. Ay, mga pakapin. Ito ang salad, giref pa. Saan eh? Uy! Bisayang manok, adobo. OMG. Mapasubo tayo nito. Dara. Bulanghoy! Mo na aga katong dito sa jail. Yung palit ay abi ko. Dugay pag Sile. Saka na sile kompleto ni. Kulang na lang ang kanon. Unsa ni? Bulanghoy yapon. Bulanghoy. Kamote. And mo ni ang room, unit ni Madam, gitang-tangan na puno ka ng table kay gigawas. Okay, so mo ni niya. Mo gihapon ang style sa room. Okay. And near door 1 is the swimming pool. Okay. Okay, swimming pool. Okay. So, mauna siya. Ay, ba itong mga plato, arikan? Manok. Kani, usahan na Bisaya. Pero sa tayo suglan na. Belly. Ooh. Belly. Almighty Father, we thank you for this wonderful day. We thank you for the presence of everyone. We thank you. Remember
the things that you have blessed us with. We thank you. Together we say, bless us, O Lord. This is a gift to us from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Namin kaayo ang manok. Fried chicken, whole fried chicken. Namin pud kaayo ang tuna. Yung samot ang manok adobo, oh my god. Kuyos-kuyos. Namin kaayo. Samot ang lechon. So, nari ang mga dessert section. Oh, 3 kinds of fruits. Mangga, watermelon, saging, and vegetable salad, peanuts. Unsa ni kapayas ni? Dili. Chinese melon. Cantaloupe. Tanawa. Wa mo gud sa amo Kantarahin nyo na. Kantara amo away lop. Torta ni bayot. Biko ni bayot. Og ang mga bayot. Till we almost have it all. Okay, so gimute gid na ako ang sound anino kay na ay background music nga for sure copyrighted gid ta, no? So mao ni ang mga bayot ang mga bayot nag-enjoy sa pagkaon, no? Perting daghana ang pagkaon BYOP pero good for murag 20 ka tawo pwede mukaon 30 pa na amelitsyon gikan ni Madam. And we just enjoy eating and talking with each other, mga sharing sa mga updates sa life. Mo ni siya. Hindi na. And then after eating, nag-exchanging gift, no? Posing-posing sa amin din ha. And murag walay naka-video kay mga walay charge, either walay charge or full ang storage. Unsaon man, gikan pa man sa work, so wala pa gyud na prepare ang mga camera ani, no, ang mga charger and everything. But we're happy, no. So photos na lang ang remembrance nga nag-exchanging gift me. Okay, lingaw po ni nga exchanging gift kay instant. Oh, nagkuha lang mi instant sa mga names and then ipa-describe kung kinsa amo ang nahulbutan. And happy kayo ang mga tagsa-tagsa na nakahubog. Ang mga tiguan. Muna ni mga gores, oh. Paghuman sa party. Mura nag-spa ng kwarto, oh. Mint flavor.